Mayong adlaw mga igsoon, ang akong ipaambit kanyo karon may tungod kini sa ang papel sa tumahal nga Birhen Maria sa kaluwasan. Kung buot ang Dios magpatuman siyang plano, dili niya kabuton nga way gawasnon nga pagsanong sa tao. Mao ni ang gihimo niya sa dihang buot siya nga muluwas sa iyang katawhan. Iyang gipada ang balaang anghel ngadto kang Maria ug gipahibaw nga magsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Tungod niya na ang maluluwas gidawat sa usa ka inahan. Batan-ong dalaga nga misugot nga gawasnon nga mamahimong inahan sa Dios. Sa Ebanghelyo ni San Lucas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 27, gigamit ni San Lucas ang pulong ulay. Ngano kaha og dili man dalaga, kay naghisgot man siya sa mga pulong nga gipaskad diha sa mga propeta, nga nag-ingon nga ang Dios dawaton sa usa ka ulay diha sa Israel. Sa kapid-an ka mga siglo, ang Dios nakasinati og pagluib sa iyang katawhan, apan gipasaylo gihapon sila. Karon sa pag-anhin na sa mga luluwas, dawaton siya sa ulay nga katawhan. Sila andam sa pagsalikway sa ilang kaugalingong ambisyon aron pagsalig sa ilang kagugmaon ngadto sa Dios. Kinahanglan nga ang Dios hangpon sa putli o kasing-kasing nga sa ato pa ang bag-ong kasing-kasing nga wala makasinati o paghigugma sa mga Dios-Dios. Sa panahon ni Jesus, gipadayag nga ang usa ka Mesiyas dawaton sa usa ka inahan nga ulay. Kay nagtamod sila sa basahon ni Propeta Isaias sa iyang kapitulo 7 bersikulo 14. Ug matud pa ni San Mateo ug San Lucas, ang mahal nga berhen mao'y katumanan niini. So may igsoon maka na atong pagpaambit sa dakong papel ni Birhen Maria sa kaluwasan. Nga ang Dios migamit sa mahal nga berhen nga mao'y himong instrumento aron ang Dios nga mataw dinhi sa yuta moagi diha kaniya. Nahimo siyang putli nga inahan aron sa ingon ang putli nga mataw nga mao si Kristo, ang iya usab nga putli nga dugo mo'y gamiton aron pagtubos sa iyang katawhan. So maigsoon, God bless sa itong tanan o mayong adlaw. Mao ko akong pagpaambit diha sa dakong papel sa mahal nga Birhen Maria sa pagluwas sa Dios diha sa iyang katawhan. God bless sa itong tanan.